na. Ayun na natakin balay ito yan. Siyapi apa? Siyapi yun eh, aparya. Ayun na. Ayun na natakin balay ito yan. Siyapi! Ayan, balay ito papanak ito yan. Ayun na mata, guro order to shopping na din naman ibagay itong address na. Nakontrolado na. Nalanlanit to. Binungat ah. Siyapi! Nalanit ti paryayaw. Siyapi! Order si Siyapi. Nagdalon na ito. Ayan po. Pag mano ating ulikon. Manupeng at ang ulyan ayan dato. Awanin, nalanit dati pa riyan. Ayan po yan. Ay, atin ni, ating balay siguro. Kapay kumakit sa ato yun. Apo. Siyapi apo. Tao po, Shopee. Shopee delivery. Mariaw. Kanya mga toy. Tao po. Tao po, Shopee. Madam. Sir. Okay, sir. Nek, tahan mo din ma'am. Ay, sir, abay. Order nyo rin, nalaylay-layin. Nay, apa niya? Tatay ko tayo. Fresh mat aja in order ko. Tatay ko tayo sa kapo lata, madam. Ah, sige, ano ate bayad na, sir? Naglaka lang ata, 19. Sige, sir, mabalin bukas. Data, ako pamasahe kagawin. Awan tikas ko na pa, sir. Sa nung nga tatangay. Kung katapang ang dito na pa, sir. Sige, tuyo rin ka. Tugawag pa lang tayo, ah. Yun, sir. Payag maaari. Tangan na kan. Dawit. Ay, sir. Apay Pwede, sir. nag-alaan mata madam nagbayag ka man. Kualatan, sir. Lapit latan, Ay. merindan latan. Kanya kisubranan. O, sige ma'am, thank you. Sige, mate, sir. Sige, uri nagbayag ko si Napol. Sige, thank you. Sa eksakto yung pangmagaw namin lagi, sir. Balatong si Daniel. Ah, sige ma'am, sige nako, thank you. Sige, sir. Hindi totoo yan. Bola lang yan.